Opo. Naa sila. Opo. Dahil naami, katong di-order ng mga TV. Order sa TV sa Kidapawan. Imo may pangalan mo? TV na manay. Alam ko, isang rin nung bakit na? Imperial. TV. Option. Pabalik na bayaran. Amang antunay, naman lagi kay bag. Naanay, kwarta diha, pambayad. Ay, 8,000 ta diha. Kasi naay sa mga bata. Itawag man ni dito, ma'am, sa Imperial sa Kidapawan. Saan kaya? Hindi na mabalik na, out na sa, kumpanya. Patanaw na mo dito na, basi sa kanyang din ka. Basi na ay mag-amot-amot o bayad diha. Awan na daw gani. Nawan na lang na. Banan niyo sinula, tanaw na mo. Tanaw naman, di man saon-saon. Nakakulwa lang. Kaya ka ng mga bata ba kasi na ay kabayan. Lalagyan ni sulod ng bag ni. No, kung may sulod. Sige, dali na, tanawan sa nato na ang TV. Basig makahinumdum ka, manag-order ka ba? Hindi pa dyan lang. Happy birthday to you! Joke lang. Wow, sana ulo na. 1 million. 1 million. Nauto. Joke lang na yan. Wala mayroon na. Wala TV ha. Kulban ka. Kulban ka kayo kasi bayan. Napay kwarta si nanay. Touchscreen. Kulban ka na Medyo. Kabalo ka na yung pinagpadalaan eh. Balo ka? Wala. Wala. Sa message ang nagpadala sa imuha. Ano siya? Happiest birthday, mother dear. I love you so much. Long life to live and enjoy your special day. I miss you so much. Surprise from Kuwait City. And sa Kuwait, mga anak. Oo. Pinsa man yung mga anak nito. Pinsa man yung mga anak sa Kuwait. Tumalo siya. Moto si Ma'am Jennifer, yung anak sa Kuwait. Oh. Malangga kay kasi imong anak no, kay bisag layo siya. Naning kamot gid siya nga ma-surprise ka karon sa imong birthday. Pila imong edad na? 75. Mura ra mag 74. Sama na luha na sa kalipay. Wow. Okay, sige. Sama ni mo ikasulti sa imong anak. Pasalamat ko sa Ginoo kay iyan ang gahin para sa ako. Salamat ko siya kay nakatuman yun sa siya. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Salamat kay sa inyo lang namin ulang pinanggaon no. Kanang namin ni kanang Diyos ni mula. Salamat kayo. Happy birthday na. Salamat. Ay, wow. Nanay, kami di ay ang sweet jewel of surprise sa Kidapawan. Alipay may nga nakaabot na po ni usab diri no sa ang dagkit para maghatod sa imong surprise. Nalipay ka karon wala? Nalipay kayo. Wala na kulba. Wala na kulba.
Napay baboy na. Napay message. Napay message. Salamat na. Ma'am, naku, sabi sa inyong mama. Kung ito ko lang sa mama. Ang sinar ko ma'am kay siya mo walang gabay tayo sa akong mga anak. Salamat ko kay si mama o 75 years old. Kanang wa naghilaing kuan kanang kumbaga masulti na ko. The best mother gyud ko ma'am kay bisag kanang anak ko bana support niya ako. Ang yang ako gibantayan karon is tulo ka buok. Wa ko laing masulti kay mama kay good health lang. Tapos salamat sa imo pagka sa mo ang pag-alaga. You are the best mother in the world. Happy birthday, ma. Dami si nanay babuta. Yan, si Mimi. Mahabol si Mimi. Bahala ko kasi. Kuya, Palakpakan natin sa nanay. Nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita,